Sa daghan ng mga katuigan ang milabay, kini ang distrito uhaw sa pag-amuma o pagtagad sa usa ka leader nga adunay kasing-kasing nga mualagad sa katawhan. Apan gidungog ang tingog sa kadaghanan. Karon ania na siya aron iyang ipakita sa katawhan ang tiunay ug kinasing-kasing nga pagbati nga iyang nahuptan gikan pa sa iyang gilikan. Usa siya katawong maligdong ug may lig-on nga baruganan nga andam mo alagad sa mga kabus ug tinala sa katiliwan. Ang edukasyon usa sa mga proyekto nga iyang gitagaan og pagtagad aron lamang mahatagan og saktong kaalam ang mga kabataan. Daghang salamat, Congressman Bambi Imano! Ang scholarship program iya usab gidugangan ang mga scholars aron usab makabaton og lamdag nga kaugmaon ang mga kabataan. Daghang salamat, Congressman Bambi! Ang infrastruktura kini iyang gilugwayan ang budget aron lamang madugangan ang kadalanan, ilabi na ang farm to market road aron sayon sa mga mag-uuma ang pagdala sa ilang mga produkto ngadto sa kamerkaduhan. Ang livelihood project kini gimugna aron sa paghatag og igong dugang kita sa mga lumulupyo. Ang patubig kini iya usab nga gitagaan og pagtagad agig pagtuman sa iyang gisaad ngadto sa katawhan. Ang potable water system usa ka importanteng proyekto nga iyang gihatagan og pagtagad aron makainom og limpyo nga tubig ang katawhan. Ang flood control fence gihimo agig proteksyon sa mga pagbaha. Ang transportasyon adunay mga multicab nga iyang gigahin o giapud-apud sa matag barangay aron kini mapuslan ilabi na sa panahon sa mga kalit nga katalagman. Daghang salamat, Congressman. Sa una, kabayo ra gid among kargahan. Ana na mga emergency kanamo, amo pa gani magapasanon. Ang mga covered court gipahimutan kini niya aron sa paghatag og kalingawan ug pagpaugnat sa kusog sa katawhan. Ang elektripikasyon nga diin miabot na ngadto sa halayong lugar sa kabukiran aron makatagamtam ang katawhan sa kahayag. Congressman Bambi Imano, daghan kayong salamat sa imong gihatag kanamo nga kahayag. 1980 pa niya sa panahon pagani ni Dato Mangkuyaw. Daanan ni namo gi pangayok kining elektrisidad sama sa tubig usap, pero hantod na mga panahon na karon pagayod dako gid kaayo among pagpasalamat ni Congressman Bambi Imano tungod sa iyang pagtabang kanamo. Kami mga kabus, kami mga igaunon ning dapita, iya kami gitabangan. Ang grupo nga Dengue Buster kining grupuha gimugna aron sa pagpanalipod sa katawhan kontra sa dengue. Patrol cars sa mga kapulisan kini alang sa pagdugang sa puwersa o mobilidad aron paspas ang pagresponde sa mga kakulian.